Punto Legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagan ko niyo sa pangan nga Ani, 31 anyos, minyo apan wa pay anak, taga Mandawi City. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa kaso nga giatubang sa kumbana. Kay lisod man gud kaayo nga katuhuan nga makahimo ini ang akong bana. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Hahay, di na sa ko kapamasahero ini sa kumotor na. Kay uwan-uwan. Hinay ra tuod pero magkabasa gyud. Ay ayaw na lang good, di na lang kasbay. O ayaw na lang sad ko ihatod kay hasulan ko anong magsakay ko nimo nga mag-raincoat ta. O gawas pa sad, mahadlo ko kay dangog baya ang daan, basta mag-uwan-uwan. Ipasakan na lang noon kong pedicab. Oo, sige, ikay mag-iigo. May nanuktok man. Sauron. Kadiyat ha kay ako sa ablihan. Amin ko, Ninang. Uy, ikaw man di ay ni Girle. Napa si Ninong, Ninang. Kay magpatabang unta ko buhat sa akong project sa eskwelahan. Naaman na. Mion, may toyo ni Mos Girle. Oh, what's up, girl? Ninong! Oh, uy, may diretso mga kagsabak. Usap ni nga akong anak-anak nga hilaw. Ay, Ninong, uy. Ninong, tabangi ko sa akong project sa school, Pi. Ansa man na? Ay nalang di ako ipasakay, Sim. Ako na lang. Kay naamang kahit patabangan si Girle ni mo. Sure ka? Sure. Okay ra. Action naman sad og hinay ang uwan. Thank you, Ninang. Nisugot lang ka mag-ingon ana ang kinugos ni Simeon niya nga magpasabak-sabak, ha? Kay unsa man goy naaana day Michelle? Kinugos man ang simyong bataa. Og suod na kay na namo bataa. Sad, mura na gyud na mog anak. Kay kinilaging wasad mi anak. Pero ani in town, babae in town ang kinugos ni Simeon. Ug lalaki si Simeon. Pila edad si anyos? Uy, daga na na, uy. Kamao na nang maipon. Nahibaw na kusdagan sa mga nahona, no? Never nang buhatan sa akong bana, day. Kabuutan ni Simeon. Mung di ko mo tuoy nga mo take advantage ang akong bana. Oh, ikaw. Kay ang tentasyon ba ya, way giila, bisag bata pa. Day, Michelle.
asa man di ni Simeon, oy. Nga man siya kakuha na ko dito sa trabahoan. Oh, niya man di ay ng iyang motor. Ay, man di ay siya. Oh, nganong abli man ng among bay? Nganong abli man eh. Simeon! Sim! Uy, ade, wa day kakahibaw, wa dihang imong bana. Ha? Asa man di ay nang? Gidakop man to. Usa? Nganong gidako pa na ko ba na? Unsa may sa? Girape ang kuno niyang iyang kinugos. Unsa? Dili gyud ko makatuo nga makahimo ana ang akong bana. Nakaila gyud ko sa akong bana, dili gyud siya ingon ni ana. Suod lang gyud namo ang iyang kinugos kay magsige lagi ni og ana sa amo. Ug dili sa kumutuo nga ni take advantage ang akong bana sa ilang kasuod. Unya, asa man taon nila dadang akong bana nang. Nasuwayag adtos barangay ni. Basig to apa didto. Hubog ra ba tong ilang gidakop si Simeon? Unsa? Hubog? Ah, sige na nga, salamat. Atos ako. Atoon sa nako sa Simeon sa barangay. Ay, wa na din ang imong bana, ma'am, oy. Giturn over na mo sa mga pulis. Mao ba? Sir, unsa man daay kuno iyang kaso? Dili mo ko makatuo nga makahimuan ang akong bana, sir, oy. Nireklamo man ang mga ginikanan sa bata, ma'am. Nag-rape sa imong bana ang ilang anak. Maong ilang gireklamo. Unsa? Unsa man kuno nang orasan na hitabo? Ay, alas 2 ko na hitabo, ma'am. Pero alas 7 na sa gabi nila gipadakop ang imong bana. Nakatuog sa kahubog ang imong bana dito sa inyong bahay, ma'am. Dihang among gidakop. Unsa? So ay ilagad to sa police station, ma'am. Kaya amo naman tong giturn over dito. Sige, salamat kayo sa impormasyon, sir, ha? Sige, sundon ko akong bana sa police station. Simeon, Salamat kay. Nakatultol ka na ko din ani. dito man ko sa barangay. Ug ang tanod ay nagsulti na ako nga gi-turn over ka na kuno sa mga pulis. Miyon nga naman eh. Paito siya nang gipasangil na ko layo eh. Huwag ko magtuo. Sa kasuod nato nila ni Elmer o ni Marie Elma, magkahimo sila pasangil na ko og sama ini. Sa to pag-atiman ni Girly, sa panahon gawa sila, nga usay gani, kita na mo pakaon og buantay sa bata, sukad sa gamay pa. Kano pa ko nila pasangil liging ini? Kaya nga naman lagi, ang man di ay nahitabo. Paminaw day. Ingon din ang nahitabo. Mauna na akong giingon, ani. Kanituo ka nga makahimo ang akong bana na Michelle? Nituo ko sa akong bana day, dili si makahimo ang nga tong girly nga iyang kinugos. Unya, unsa na may dagas investigasyon? Positive ko nga mogawas ra ang kamatuoran. Mapamatud-an unya nga dili guilty ang akong bana. Itiyaw mo na ha? Kung gi-rape man ni Simeon ang bata, huwag ka ni maskin kaura sa panit sa bata kung na-rape man. O gila naman sang gipamedikal ang bata. No sperm cell found ang result. Dili lagi ang taon makahimo nga akong bana na Michelle. Uy. Unya, lagi nga nung gidakop man siya. Ha? Ay, ambot na di ang kasuhaan eh. Lisod kay ng kasong rape. Ilabi na kay minor de edad ang di-rape ni Simeon. Ha? Usa ka Paula nga abogado nga akong gikuha alang sa kaso sa akong bana. Kay wa man sa taon ko ikakuha og pribadong abogado. Ang akong mga pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana. 2 PM kuno na nahitabo. Pag 7 PM gidakop ang akong bana. Pag 9 PM ilan ang gi-turn over sa mga pulis. Pwede din na turn over dahil ng akong bana ngadto sa mga pulis anang adlaw lang sa pagkahitabo og pagdakop. Ikaduhang pangutana. Ang result sa pagpamedikal sa bata, no sperm cell found. Ug wa gyud bisan kamras na lang ang bata nga gi-rape man gani. Makalingkawas ka nga kung bana ani kang suha.
Ikatulong pangutana, kung galing mapriso gyud ang akong bana, unsa may posibleng ipahamtang niya nga minor de edad ra ba ang bata? 11 anyos pagod. Pwede ba sad mo request nga ipamedikal namo ang bata? Ikaupat o katapusang pangutana, kinahanglan ba gyud nga mo-attend ko matag hearing isip asawa sa kumbana? Kay niya pa manggod ko sa Manila. Ug wa na ko sa kanhi kong gitrabahoan. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, ani. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal, personal, mga pangutana nga nagkinahanglan og tubag, tungod kay nagsakit na, sakit na kay ato ang kasing-kasing, wa tagisin, giblakta, wa tatubagga, wa natatagda, unsa naman ni God. Nganong ingon ani man ni, pero padayon lang yun gihapon, di ta mawagtangag pag-asa, go lang ng go guys, no? Anak magyud ang kinabuhi, dili magyud na nato malikayan nga naagyoy mga problema, ha? Ayaw mo pagduha-duha, ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsa inyo pagpada ang inyong mga suwat diri namo. Di man luod, di ma-hurt, di magmaoy kung wa pa ninyo napaminaw ang inyong drama sa kahanginan. Nauna lang siguro, ubay-ubay baya po big madawat guys ha. So basin, ugma, sunod adlaw, sunod simana inyo na. Keep on tuning in. Thank you lang yun kaayo sa tanan natong mga avid likers and followers nga maminaw pod no sa ato ang drama through DYHPRMN Cebu nga Facebook account or nag-like o follow sa kini ang Akong Suliran official writers page. And a big shout out and a big thank you sa tanan nga mga likers o followers nako sa Elaine Tantenko Bathan sa Facebook, Attorney Elaine sa Instagram ug sa X, no? Thank you kayo ninyo. Hello to Ay Taguse and to Henry Ompad. Matud pa niya, pretty girl, salamat kaayo. And good morning, Attorney Elaine from Tabtoy, Tuyan, Naga City ni, no? Kang Sally Alfante. Also to Melda Lentera and Fiesto Toledo. Hello, thank you kaayo. And hi, Attorney, you're so beautiful. Sige kog paminaw nimo sa Negros. Hello, sir. From, nag-eskwela ni siya sa Negros Oriental State University, si Mr. Jeffrey Antalan. Salamat, sir. Hello, Attorney Idol, Attorney Elaine. Kada adlaw jud ko naminaw sa kini ang Akong Suliran sa DYHP. Taga-Tungkop, Minglanilla ko, ma'am. And then, Abante, Minglanilla. Okay, kayo. Hello to Dayan Unabia Abapo, palangga kana napos Mayor Rajiv Enad og si Sharon Guapag, no? Og kisa man ni di man ang pangan, ikaw ang ibigin mo ni ang pangan sa Facebook pero taga Dumaguete City. Super beautiful, ma'am Attorney Elaine. Primedyo ko maminaw ni mo, Attorney. Thank you kaayo, ma'am. Thank you for your greetings. Also again to Ma'am Beverly Padua de los Reyes. Thank you kaayo. And to Elma Atos. Hello, ma'am. And Mika K. Rojo, greetings also to Marlene Ompok Bangkoyo. Wow, idol taka Attorney. Hi, Attorney, maayong hapon. Thank you kaayo for your messages, no? Pasalamat yun ko ninyo. And sa imuhang pagbasa sa akong mga greetings, good afternoon. Salamat jud kaayo, Attorney, from Marlene Cadalio Dayday. And greetings inyong tanan din ha. Og si Marlene Mugot. Dalaga pa ko hangtod karon nga naminyo nako. Sige gihapon kog paminaw. Thank you. Daghan jud kaayong nagsigig paminaw nato no sa to ang programa sukad pa sa Kantita Lourdes, sukad pa ka kami ni Dr. Randolph Libres Rosaroso, no, ang nagkuyog, and then karon with Dr. Obra. Padayon lang yun mo gyapon guys ha. Way puol-puol, way sipyat, amo gyud paningkamutan nga padayon nga ipanindot ang ato ang drama sa kahanginan. Ug of course ang mga tambag. Thank you ninyo. Taga Mandaue City ang ato ang letter sender. Greetings Mayor Jonas Cortez
No, Vice Mayor Glenn Bercede, the city treasurer who is my best friend, Attorney Regal Oliva, ug sa tanang mga taga Mandawi kay ako usab ka Mandawi hanon, no? Letter sender atong tawgon sa pangalan nga si Annie, 31 years old. Minyo wa pa siya'y anak, and then naamang gud ni kaso, na atoy kaso. Ang iyahang bana. Ang iyahang bana pao ang nag kay rape manggod, no, ang kaso, and it's a bit serious ang kaning pang-rape, labi na kay ang kaso ng iyang giatubang rape sa usa ka menor de edad. Unya public attorney's office kuno, no, ang ilahang abogado kay lisod ang private lawyer matod pa nila kay medyo gipit sa kwarta. Unang pangutana, alas 2 sa hapon kuno nahitabo. Pag alas 7 sa gabi, gidakop ang ako ang bana. Pag alas 9, ilahang gi-turn over sa pulis. Pwede din na i-turn over dahil ng ako ang bana ngadto sa pulis anang adlawa nga lang pagkahitabo ang dakop. Okay. Naamang gud tay giingon as a general rule, kinahanglan gyud nga gugdakpon man ganita, naa gyud tay gitawag nga warrant of arrest. Apan naay mga panahon nga pwede ta mo conduct og gitawag nga warrantless arrest. Una, kung you are caught in the act or in flagrante delicto, kung pananglitan nakitaan ka at that particular moment that you are about to committing a crime. Ikaduha, kanang atong gitawag na bag-o lang yun na hitabo ang krimen, unya ang katong mudakop nimo had reason or personal knowledge ug belief nga ikaw mismo ang nibuhat ana, pwede kang dakpon or kanang gitawag pud nato nga hot pursuit. Ikatulo, kung pananglitan na dakpan na ka unya ni iskapo ka, pwede kang dakpon di na kinahanglan og warrant of arrest. Arita masuds ikaduha, una or ikaduha, no nga hot pursuit. Unya kung madakpan ta, i-turn over man gyud ta diretso sa kapulisan kay ang pulis mauman ang mupasaka dito kaso ngadto sa piskalya or sa Department of Justice dito sa Fiscal's Office, no? Unya, dinha na dayon nga ma-turn over ta og mapriso dayon ta. Kung bailable, makapiyansa ta once ma-file na ang kaso. Ug dili, ma-turn over gyud ta dito sa prisuhan, ha? And I think mo na nahitabo sa imuha. Ikaduhang pangutana, ang result sa pagpamedical sa bata, no sperm found man. Ug wala gyoy bisan kamras na lang ang bata ko gi-rape manggani. Makalingkawas pa kaha ang akong bana aning kasuha. Then dako kaayo og chance nga inusinting imuhang bana because kumingon manggug kag rape, the first evidence yun is penetration, laceration, o presence of sperm. Pero, I am not saying gibuhat ni imuhang bana ha, pero there may be other forms, especially kung minor. Kung pananglitan way pwersa, or kung pananglitan finger lang, kung pananglitan wala muna like I said, wa pugsa, wa pwersaha, no, posible nga inana pod, so depende pod ni sa testimonya ug saysay pod sa bata, no? So, but there's also that chance. Muna akong giingon, kay like I said, posible man pong napasanginlan lang pod ni imuhang bana, wa takabaw gyud, no? Imurag yung bana mo'y makatubag ana inday, unless there are other witnesses nga makaingon nga nakakita sila nga nahilabtan gyud sa imuhang bana ang bata. Pero posible pod nga bata man gud ni, depende gyud sa testimony, no, or saysay sa bata kung walay physical nga evidence nga makapamatuod nga naay rape. Ikatulong pangutana, kung ugaling mapriso gyud ang akong bana, unsa may posibleng ihatol niya nga menor de edad ra ba ang bata, 11 years old pa. Pwede ba sad mi mo request nga ipamedical na mo ang bata? Yes, you can request, no, nga ipamedical, but right now at this point in time, labi na og pila na kaadlaw, pila na kabuwan, nihil na manggod na. Ang best evidence manggud good for rape is that katumbag upan na hitabo. Di man na kay maayo mangyud na pod ang vagina, no, sa bata, no, di naman po nato makitaan og traces or evidence ang bunog, ang sperm anang mga panahon na katong bag-o pa pwede pa, no, but I don't think ang sa psychological pa siguro, no, nga examination pwede nato ma-verify.
Ikaupat, kay apil man na, dili raman na ang physical examination, apil man na, kay traumatic man po na para sa bata. So, masubjected yun po na siya to a psychological or psychiatric na evaluation or examination. Diha sa na makita po nato kung nagsulti bas tinuod gyud ang bata, ha? Ikaupat, og katapusang pangutana, kinahanglan ba gyud nga mo-attend kog matag hearing? Isip asawas ako ang bana, kay niya pa man gud ko sa Manila ug wala nako sa giyang kanhing gitrabahuan. Actually, dili. But I think pod para pod moral support, mas maayo pod unta nga naay pamilyang makakuyog, makakita og makasabot pod sa proceedings para makahibaw mo og sakto ba or maayo ba pagkatatar. But no, kaning mga public attorney's office, no, labi na kanan dinha sa Mandawi, akong sabton kung basin Mandawi pod ni inyong kaso or anywhere no in the country, labi na diri sa Cebu, mga proactive and very passionate kaayo ni, maayo and competent kaayo ning mga public attorney's office kay tungod sa mga experiences nila sa ilahang litigation, sa ilahang hearing every day, mabait gyud ning mga abogaduha. Daghan kaayo ana akong estudyante sa University of San Jose Recoleto School of Law, no, dinhi sa Cebu. Mga maayo kaayo na, dili ra na sila maayo no intellectually sa pagkaabogado, mga maayo kayo nagbatasan kay mga Hosenian na daghang mga abogado nga taga San Jose din sa public attorney's office, no. So ayaw og kabalaka kung pau, dili na pau ra, pau ang ako ang lawyer, no. So ayaw og kaguod, pero I will suggest nga kung di ka maka-attend, at least na iparinti nga makatunga didto. Now ang tubag po di ay kung unsay posible gyud nga mahatol no sa imuhang bana tungod kay if found guilty beyond reasonable doubt, meaning to say tanang ebidensya points out to the fact nga imog yung bana mo'y nakabuhat ana, mo man ay pasabot nga wa gyoy question no di sa imong huna-huna nga di gyud posible nga dili siya, that's proof beyond reasonable doubt. Pero naaga ni gamayng katiting nga basin dili imuhang bana, then the case will be dismissed. Ayaw kabalaka ana kay mauna. Now if ever gyud, then pwede man ta makaapilar. Ang hatol manggod pod ana will be life imprisonment. I think 40 years no ngadto sa prisuhan, ngadto sa bilanggo. No, I'm praying no nga justice will be served kung unsa man gani, either for your husband or for the victim. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higapon sa to ang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.